She's right there, I can't deny the beauty before my eyes. I can't help but fall in line, 'cause there's truth in her lies. Once again, I've lost my way, chasing cars and wasting days. Unsa man na bay? Nababay ba? Unsa man? Gigi. Unang papel. Sa matay brabso. Wow na. Akas! Akas! Red John. Richard. Si Maagi gay. Ako magod na buang kayo. Balag di ka managad. Basta makitaan lang ka. Happy na ko today. Today. Ako ganyan to. Nara karon. Mo na siya ron. Kaman na, kaman na. Awa, Juan Carlos. Juan Carlos nga po ni. Nagjeja. Nagdipos mo. Kana RJ Miralis. Kaila ka RJ Miralis no. Okay lang ko na. Region. Kuman mo ulit. Yan buwang. I'm 12 years old, 2014. RG, Soccer player man eh. you make me shine like a rainbow. Wapoy! Wala ka butang ha. RG Miralles, I love you. You make me shine like a rainbow. What? Desio. Sabelino. Masya, hindi ng rainbow, nagiging mga ginauwan. Ito nung bulo. Ang name mo design. Wala lain. Wilfred. Wilfred ba? Isa na Wilfred. Wilino. Tsaka na. Tagak. Yeah. Juan Marcos, I love you Juan Marcos. Marcos. Oh, Carlos day. Marcos. Isa mo ni Carlos eh. Carlos ba? Lorong Jigo. Sana makita kita ng personal. Juan Camil ba? Obrigon ba? Camil ba? Tober pa ba eh? Orbigon. Buhi pa. Bugoy ko yung bito. Nara RG Pasilan, bahalag dili ka managad basta makitaan lang ti ka. Tagadlaw happy na ko kay happy na ako di hihihi. Crush ti ka huhuhu. Di na ko oy. Huli ka. Ay. Try na to, mga tanan nila sa Soberano. Bas mo pali matagal. Pangitan na. Asa ba? Picture niyo mga nalibang. Good. Pwede na bay. You and Koan. Pwede na. Your scandal. Buang! Yan ba si Millie Willis. Dahil ba your scandal? Uy, ayun. Basi ba? Doon agi doon. Ni mo agi. Ay pagpadaplen ba? Ikaw magpadaplen sige. Ikaw magpadaplen. Doon, napapaligis doon. Maligo mo. Hindi ko maligo po. Di ka maligo bay. Malibang. Libang. Libang usdag. Di mo naman ka. Dili ka. Di mo naman ka. Di mo na ko naligo. Bay, di mo na ko. Kaya laban kay. 8 na 68. Papada ka. Di ko maligo. Tsaka na mo karon. Di kaya pwede. Di kita. Labay mo cellphone. Di pwede. Di na pwede. Labay na nang. Di na waterproof. Pero yung iPhone 13 ka. Realme 8 din na. So, nandito ng hugot, boy. Oh. Yes, no. Yung Toron boy. Ito pala yung Toron boy. Di ka na turon. Tayo yung last video ba yun? Mangiyot ang boy na Di. Last video. Last year video. Last year video. Itong negosyo pang trapang MM. Mayo tayo. Ngayon, Mayo tayo. tig-iyot na yun. Van. Pwede man na. Yes, no? So na di sila dingan to. No, tig-iyot ngayon. Dako na nagtutoy. Kapayabay. Bana ng video, bahala mo. Saban. Saban ka ni Kwan. Leon. Nagawin mo sa YouTube, ako na nag-imo. Ako istoryahan siya. Ganun. Bulok man na nag-imo YouTube. Ban. YouTube! Baka naman! Ay, nara. May kapulin eh. Yay, nara. Nalagi pa ako. Ang ako. Hoy! Unang notebook! Kita ako! Oh, dahil doon. Yay. Ako na ba ya? Ikaw, Ako basa. Basa, Unang versikulo. pa din ako. Ang isa man ni.
Dayon, sugod. Region A Pasila, nickname RJ Dondon, address Porok 13, Barangay Linao, Ormoc City, age 14, way pizza, kano sa nigihimo. Kaburtin mo easy. Birthday August 26, 2001. Birthplace. Birthplace Cebu. Code name Duko, number ay na na. Zodiac Virgo. Facebook wa ilabot na. Laki ni siya ay mugkahibong. Pinakamoto niya. Kung mamahalin mo ang isang tao, mamahalin mo na sobra para hindi mawala sa iyo. Yeah. Favorite. Only rice, only chicken, only grill. Only apple, only orange. Color, red rose. Actor, wala ilabot. Oy. Movie, bold. TV show, Itbulaga, Channel 12. Sa bani. Habis na rin, habis. Hilig ko mo computer, panagsag. Ano UGs na bay. Yujis na bay. Best friend, kisa man ni. Zukil. Randy, Rua, Pipit. Taya. DC, kulit, balls. Kisa man ang balls. Kulitin. Kung sabi ng expression, walain ninyo. Kung saan ni? Walain ninyo. Kung saan ni? Narain na ninyo na. Dilay li block. Kung saan ni? Palain ninyo. Dilain ninyo. Dilay lang. Ang buto sa Blackpink. Description yourself. Ako kay may naong kung lawas o dili gwapo ka lain ang butoy. Pinaka-the best na scene nga rin. Who is your crush? Christine, Lagrosa, Liston. Dugay ra. Oh! Panoy ka ha? Crush. Ang crush kay pang Zaning, Palihaw. paghanga, umaga. Umaga. Humanga. Ako sa ganda mo. Oh! Ganda! Ganda, way. Friend. Gayuma, ang friend, mungkin ang love niya. Ang love may kalipay na ay kasakit. Ang ganda mo. Oh! Nagapon. Ang friend, nakalingaw, usahay, nasa daotan. Daotan ka. Labad. What do you like in one person? Good, simple. What do you think like one person? Bad, sana? Permi, manaot. What can you see? Smelling, smiling, permi, buutan. Attitude niya, nindot og batasan. Oh, kani. Isa pa na pa usa. Who is your love now? Now ha, now. Yeah, 2014 pa na. Listo. Nika day. Kisay Nika. Kapantaw ah. Oh, ni ka punta no. Duwa ka buo kay gidungan. Ano na, where did you meet? When did you meet? Sa balay, permi, manmi, mag-it. Oh. Asa mo na nagbulong ho, si Pubi. First kiss in his Pubi day. Kita Pubi. Dindo. Way lami. Way lami. Ako nagsuot ang may lami. Happiest moment. Ako mo palit. Ito na. Like, unsa man ni ay? Nabada kay gagi ay. Lag. Joke unya permi magpa-allergy. Pahungban mo. Malipay ko. Bitaw no. Sad moment. Dili managad usahay niya ma-blocking. Kapag mo katong dili na ko. Lagi ganyan no. Malitang katong nakalaag ko SMC side. Nice. Embracing moment. Madagma sa kadaghanay sa tubanga sa mga tao. Combine of love. Chris June. Ay, duha pa! Hantu!
Ano, message to your crush. Krish. Chris ka karon. Crush gihapon crush. Oh, Pisting yawa, oy. di ka bisag uyab. Natoy. Natang na day na. Duha, I love you. Message to your love. Hi love. Dili unta ka magbag-o kung magbag-o ka lang. Manggihapon ti ko. Oh. Love, ano yung amigo? Love, 2014. Love sa 2014, bay. 2014, bay. Love sa 2014. Gahi ba? Gahi. Naiiwa. Dudong. Mga 30 pa man nila. Moto ha. Mata. My motto is moto. Wow! What a motto, man! GG! Food, vegetable, all fruits. Kung saan Derek Cruz? Ramon Tower. Yung favorite niya na actress, Marian. Oh, Marian. Derek Cruz. GG! May hobbies. O, tropang MM do, friends o. Tropang MC pa, tropang MM. Yeah, expression. Expression. Nay ako. Unforgettable moment. Ose pasabot ni Mana to. Ose pasabot ni Mana to. Nay, ako shake. Uy, unforgettable moment yan. Baka itong gikisan ko sa ako crush o gigak ko siya. Dali, ano na? Yes. Ako mo ni Agi, oh. Choy, gamay, buotan. Unsa man ni gipanabunan ni? Piler. Ay ito. Wala, buwa ko isa siyo. Ako ni Agi. Boy Sir Crush. Ayay. Dayan. Kobe Jane. Kaya si Kobe. Sila May. Unsa man ni itong? Masay Bagyo. Kailan pa kanyon? Kailan ko na. Nani anak dong no? Alaki na. Badayon. Git diyan pa yun. Diyan Magallanes. Pwede Ba ba? yung love is Mahal ka na. haba malupit sa Love. Utan, respeto. When you see, she is Na. gagi. Kuya na. Ikaw, kani. Last. Unforgettable moment katong gikisan ko sa ako crush og gakos og kusog og nitug-an sad siya nga crush sad ko niya. Nice. When in my crush is dead in veterans in Uspan. Mo dyan yung mga lugar da. Hantod karon na. Karon man Ospagabon. Daphne and Limuel. Daphne. Oh! Dapat na kinakos da no? Oh, nya nasad. Ano na yan? Ako ni Dagon. Sayang ka kaya naman. Yo, sayang no, sayang. Sayang bay. Sayang kayo. Memories ba? Memories ba? Choy, kaya memories ba? Abay. Buyis naman eh. Buyis noon. Nagbinuang sila. Nagbinuang sila bay. Nang. Wala, hindi ako class diri out na. Uy, Ganda rin Oh, ang is pasabi. Crush, Mark Ezekiel Tagalog. Define crush. Crush is paghanga nganong na in love man ko. Oh my God! Reveal. O, ten reveal. Wala. Ten reveal. Hi, crush.
Ay, crush na. Utin reveal, uy. Utin reveal, gali. Sige na. Bawal. Napangato ko tong Angela gihatag no. Ay, ato to pamasahon. Ikaw to daw gipamasa bisag ka usa. Atong Angela binya ako itag si Pib. Yang gipagkuhan sa ako. Dagan kay gamit. Atag ang budang tayo. Ha? Oh, waliter mo. Nakabudang. Di man ko mahilig. Oh, na katuslam nok namo ni Gilay sa una. Ako to basahon. Yeah. Nakasamo. Unya bagabi ba? Yeah. Maakulak ka. Salamat sa pananakit mo. Salamat sa pananakit mo. Yeah, bye. Amay. Namagay si Bert, Gigi Bert. Uy, bitak. Mama si Gigi Bert. Gigi. Bunil. Way bunil. Ay, bunil day. Pasuwata karon. Sa usa to na ako kanuspok na. Suwata karon. Pasuwata unta karon kinindot kay suwat karon. Ay, mga naligo na sila. Ay, mga animal. Wa mo naligo. Ha? Naman nag-lunch din. Napaga pa nabili nila duha. Mirasik. Ato ka duhat. Duha man din namatay sa ato. Ako'y namatay yata. Ako rin sa Duha ay nakuha. Ay ba ano ni? Duha na nila nabili. Nakaraang love letter na pa diri. Year 2014. Dugay na gay na. Balik ang zilong. Patay na pipit. Ito nakalasan. Upat mangod to awa. Dugay na gay na sila no. Katungwa na nga pila na mga GG man mga KG. Kapipay wag inuman. Mga KG man wa na nga pila mga pisting yawa. Boom! Upat lagi. Simula. Naka-verify man yung kon. Oh, ano yun? Sting animal lang. Sang ari kita diri ah. Isa na. Yung puro na kukuhan sa this moment na ako baka katong si DC. Gaduhan na to. Still DC dang batong nilakaw na ba kasi di mao jud ko ni still DC ato. Bijan, shout out. Shout out. Ay, ikaw ko na yung kuan. Duman may kulihat sauna. Duranggo po. Mukita kay siya. Duranggo pa dun. Wah! Asa ka, babe? Asa ka, baby? Papi mo nyanyo. Yan. Papi mo na. Daddy chill. Daddy chill, papa. Dati na tayo. Munyayo. Dadi papa. Munyayo. Si papi. Dadi papa. Daddy Papa. Daddy chill. Uy, ganda. Kabudang big what alag side spicy. Spices mo doon. Buwang. Spices. Gusto mo magluto? O sana, kikisin mo na. Kabirme. Spices. Spices ang tabang. The fuck? Spices. Wala. Unsa ang ginatutan? Nagkitariyos mo. Oh, yes, at favorite actor o kay si Alden. Okay, para sa Landudong. Ako sa Alden ako sa Dirao. Marian lang malakas. Marian lang. Kaya lang, Marian ang Alden na Landudong. Nanay lang kapipit. Spices lang mas lakas. Spices. Like a button. Buong. Friend like a button. Why? Bumbutoy, mamagitiwas. Gitiwas. Wala. Mandiri ka dali yun. Nagito sa kanot mo. Wala taka ay sa mga. Ibo to pa dyan female. Female na ba? May lame. Naiyak crush kaya to kay si Mar. Chupapi. Chupapi. Kaya ni Dudong ba kay astig ba to? Yan. DJ! Happy mo na. Ayasong kay Aron Chupa. Ano sa pangan? Aron Chupa man ni. Aron Aron Chupa. Aron Chupa. Oh, Albatros. Oh, yung Albatros.
Aron to pa tayo sa Sunday. Aldin. Aldin Maria na eh. Ay, Supreme. Manang hype beast. Supreme na lang. Supreme. Nagyapon na. Uy, kadong kaligo na. Uy, labang babae yun. Uy, labang babae yun. Kita ra gay tulo sa una ko man. Kani man ay uwi mo ka sa una. Unsa pa no na ako siya. Gani. Wasag ko sabutan niyo Sa pagpasabot. kwan na ya sa grade 6 ko. Uy ako shake kuno. Ako kan man maestra ba. Shake. Ako shake. Naglapad yun ako on top ka diyan. Asin ka na. Wala rin naman siya nga pangaringan. Shake. Shake. Opo, kana po Cebu. Ako shake. Nabayang baka. Nagay. Bakal no, di ko kul. Ay gambaki. Sa man lang. Dang. Nakakabudang oy. Napakabudang kabudang siya. Kit lain na kit. Hey, Name, Christine Lagrosa Liston, also known as Budang, alias Budang. Okay. Moto, way motong panuway. Paborito, anli lumpia, anli salad, paksiw, sinigang. Orange, gumamela. Ani actor, Dongyan. Nadine, Jeremy S. what? Ano daw? Simple but cool. Song, all song of Silent Sanctuary and Was Life. Soccer and basketball daw budang. Gapo game si Mutants. Budang. Ang iya salida kay Peter Pan Adventure, Music, Rap and Love. Rate, budang man eh. TV show, unsa ni HS Lun? Aslun? Again. Once again, Channel 7, color Blackpink, orange. Saday. Saday. Computer. Pink. Blackpink ano. Pink. Na mo good. Blackpink. Cartoon character, Hello Kitty. Habits, text, internet, dip. Gwapo gabis ka rin law, eh. Dit. Hang out with someone. Ano ni? Best friend, damo. Friend, damo. Someone na, eh. So na, dili kala, expression, dili kala inimo. Bracket. Ayo, dili kalain niyo, bracket. Bracket. Saman dua. Description of yourself, simple. Kani, who is your crush? Yeah. Who's that? Who's that talking about? Rajon, RG, Animo. alias known as Doko. Animo. My loves the Doko forever. Ito, han ko, sa ba to? Mahal. Dili di ko mahal. Mahal. Oy, Tawag na nila ba? Sige na mahal. Mahal ni ikaw nakamahal. Iminga lang ka ng mahal. Crush, murag parehas ra na sila. Kit. Friends is makamingaw. Iyo ra kay. Kinas burak parehar na sila. Labad kig utin ba? What you like a person? Good. What you one person? Bad. Pakalanman. Magpakailanman na dahil. What you can see, I'm just simple with a heart. Natawa. Who is your love now? Now. Until now. More gyapon. Region Pasilan. Ayo, isa na mo. Miyoyo ko pisting yaw. Where did you meet? Sa puso ko. Mayroon kayo sa puso makita. Nagyanan. Nagitanil nga to eh. Tanil eh. Who is your first kiss? Ikaw. Kita ko pa dyan, ikaw. Iyo ra Tulog ba di budang? Happiest moment. Nagkoyab ming duko kay... Happiest moment in my life. Nagkaoyab ming duko. Nya, kompleto may tanan ka nang dili mag-away.
Saddest moment in my life. Kung mag-away ming doko, tas mag-away mag-away ang barkada. Unforgettable moment. Gihatagan ko og buwak ni doko sa Valentine's Day. Napakarandang. Laya na, laya. Nalaya na. Laya. Alam mo na 5 years, oy. 5 years ago. amazing moment kanang kung masayop ko. Always man. Combine up lang. Chris June. Oh, duha. Pisting ayawa. Message to your crush. Pisting Crush yawa. gyapon ti ka bisag uyab na ta. Message to love. Hi love. May unta dili ka magbago kay love jud kay nako I love you mahal. Mahal gyapon eh. Hanko ba, hanko? Hanko dito hanko. Ano Stay good and pretty always. I love you all. Oh, message to best friend dayo. Message to friend. God bless you and take care. I love you more. Message to your family. God bless you all. I love you. Dedication to Christine. Thank you for signing my slam note. I love you and God bless. Enjoy. Your secret. Description yourself. Cute and stay pretty. Batan Filler. Awad ka, Crush bago is ako the sa Tibunil, basta ka go. Bunel to eh. Iya, ana sa gilubot ko na dyan. Diba? Sa Gilubot Hindi na dyan po na. Ang saan niya gibuhat ni Bunel? Ana ka, gilubot ko at. Kapipit. wala. Na. Nasa sa notebook. Nastikas. Ito may GG. 2018 no. Dali mo di. Part 2. Parta ka pa. Agoy! Lagi po ako ato. Oh na. Part 2 niya. Marian, ding-dong na sa to. Dili. Wala nagkwenta ko. Ay, basher. Wala kwenta ka ba? Basher. Agay. Tan pa siya tan. So guys, nga nila kutob mga itong video, no? So, don't forget to subscribe and hit notification bell para updated podcast ako mga bagong videos na ako yung pag-upload, mga dako. So, see you in my next video, part 2. Na ako yung part 2 ato guys. Ambot lang, naabay part 2. So, niya patang gabi, no? Let's go! Salamat Shopee. Part 2, bay. Marian, ano? Marian, part 2. Dong, Marian, kayo dong. Idol ni Dodong, Marian Rivera. Marian. Abi na si Derek Cruz may idol. Marian Manday. Marian si Tutong. Marian day si Tutong. Tutong na, bay. Wilmer day pasabot ato day.